morning guys! Mahautan ninyo, natada yung rice og piniritong itlog. Dapat tayo kinilaw gamay. So ako na may nabilin. Corn coffee ni guys, hindi ko pwede og di. Corn coffee kay mangurog ko. So, maura na yung kape karon. Pait-pait, gitojo na pait-pait kay og pait-pait lo tambaw man na upas mo. By the way guys, okay na ko. It's another brand new day. Gahapon murag abi ko magpadaan ako sa ospital pero na kaya nang ramang pud sa mga first aid there is by. Ani tundan og lugaw, mao na yang i-recommend ninyo og kanang magkuan mo mag-LBM mo kay makatabang na siya para mabuo ag injuhang waste product. Ito na naman English para mabuo yung waste product kay og magkaan ra kag sa kung magahi nga na mosamot siya og kadugmok. So, mosamot kag kasakit ag mas delikado na kay mamada na ka ma-dehydrate ka. So ug hapon ka walo siguro to puro tubig. So na kayanan ra man pod karon okay na bintara ng pamati. Gahapon grabe mura na akong malipol, mura akong maagbak na kay siguro na gawasan ako mga electrolytes. Niinam na lamang po ko Gatorade kay ang gibasa na ito yung mga electrolytes nga needed sa atang lawas. Tanap itong ma-flush out ato man ang kinahanglan ni bad man na to. So mamaw to ninyo. Ang gitudog ahang kaping mais nga pait-pait kay kuan maning tawag na kuan maning kaping mais tambaw og pas mo. Hala guys, dahil nakita sa ning buwak, wajud na hinangin. Sabi mo siya. Tusuok lagi ni. Hala. Ang buwak na. Tanawa yung ralamian sa di ay. Hala. Mamuwak day na. Ato sa ang buwak na siya. Hanggang sa una ba? Di sa mga naman ay. Kare ba dapat lamay mo? Hala ralamian. Ya. Haman. Ini betul ang buwak kunig, bubukad kunig pink. Mau ba? Oo. Kana kay buwak jud ni. Tanawa yun. Pagdagi mo yun. Labog na kay kuan. Ardughan ay. Kuan sa Hala wajud kalibutan mo buwak day na. Ralamian buwak oy. Wajud mahinungin ay kaya dito na suok na butang. Kay wa man itagda sa una kay bidya lagi turma na mura na magsagbot sa kana bitong sagbot sa lapis basak. Kabante ka na sagbot na lapis basak katatang laruton. Nagbubuwak na siya. Lami man di ay. Samot nagbubuwak tananay na ah. Napoy mga nawa paningbukan. Umubuwak na na halar sing lamiya siguro yun murag bouquet. Nice ka azo. Mga buwak na tiri guys nagsigig pamuha kay nagsigig mag-uwan na. By the way guys, padung ko karon nila Isa kay nanguha silag santol kana Bisaya ra gud ka santol kanang gagmay bitaw nga aslum. Narira subo santol man ni sa igsuusang lula. Makakuha ra pud mi dani og gusto may mukaon. So, tama sila Isa. Mayor man tuk si Isa si Lixie ug si Eliana so muapas ko. Ay be, naman kada nagtuk og barag. Das Lixie si Eliana og di apod mayor og makasakop-sakop da man puy mayor. Ay sa rin nanong kityor. Ikaw mo sa kayor. Nakaw. Gagmay pa mo ni Isa. O, dyan ka lang. Ano, shout out ka? Sige. Uy, kahilaw pa ba daan yung mga santula? Nabuing naman siguro mo. Arang hilawa pa, oh. Anay hinog tagsa. Kana ka hinog lang. Kanadang. Kanadang, kaya na orange na. Kana. Okay. Mahugan ko. Sige, lagi. Isa rin makuha na ni dapat. Isa ra lagi, oh. Isa ra gyud to ana. Ate ka to. Hamay ka to. Tapos iro. Ara pang hawa gayor. Dagan nagbunga guys, oh. Sigmabot pa rin ang isa. Okay. Kana ay taas bitaw kag kuan kamot. Taas ang gulamoy. Abot. Dali ka na. Uy, bebe. Suot be. Pagulay ko sa karisa. Okay. Alright. Haman. Uy, tubo. Kulit tamis. Tubo. Guban-ubanan pud gapo pakigol man is Lixie. Tiyan na guys, ug gamang kuhanan na 5 ka buok. David. Madyo na raman na. Abot. Lubag, lubag. Sige pang. Tuan na. Kandik na. Okay. Pwede na yan. Pwede na yan. Sakto na rin ang. Pwede. Ay, sakto na. Kaya doon mo palabig aslum. Sa kay mga magutong mga bugoy. Bitaw. Sa mga bugo dya. Alok-aro ron.
Hoy, ito na. Hani ba nang mamuno man? Okay, dera guys. Okay, hilaw-hilaw pa dyan, oh. Di, pwede naman rin. Aslam, tos lagasin. Oh. Your cats. Sa, grabe, oh. Hingawat dug santol. Kaya anad man ako. Nati Mayor. Balik ba din? Okay, husto na dang. Ano na, sugsug na. Husto na. Okay. Wajib ba sa ilo? Ay, husto na. Kalami ay no, na sosyal ah. Sosyal ka dug sudlanan. Oh. Tsa. Kajawa. Tuh. Sweet pahuhuling Hans pa. Sweet lagi meron ba? Migo lagi meron. Wa mo ro sapot to ha? Isa. Way sapot? Ano maning usa ka nagkaguhot naman ang buhok. Nga, sa naman ni Inday Aliana eh. Aga, naka na bilag siya tagbog na. Aman si mama. Nalibang. Kau pagkuha kasin. May day. Anja, humana pagpa-picture kay mga anak ta. Kamera yun. Lahi na jud mga panahon ron guys, kaya sa pagajadakan na napicturean sa jud, may sa jud. Dai pangudi ah. Pangusay di. Gusto ko mag-may day kay. Because it makes your day. Yeah. Sige. Panit lang. Okay, mili tag murag na yelo-yelo kay murag hilaw pa jud ning mga santula. Dere murag na yelo na. Nanganin pagpanit og santol. Napud. So yan naman pod. Nahot ay awa. Malulot mo yung buto ha? La, matuon ganin na isa magpukpuk sa ng tubig. Diba? Mga tanin guys og santol. Lamig liso. After nimo panitan, tuslos asin. Hindi mo magtuslo, nanay asin. Tilapan. Sali. Uy! Aslam day. Hindi na mereka jual aslam. Madana. Layan ang punuan ko. Hindi na gasa. Dara man po gidaw-hidaw. Lami man na aslam. Hala kong bati, karon na napay kunot na ni Maxi. Igit gahapon, karon tubo na pod ni. Tubot kong panay na po ni. Dara kang hijong-hijong na jagnong ni Mayor. Hindi ko mawong di nga ni ante. Ako pod ham gani adjo-adjo tusot. Tupsan jud taman. Hi guys, di ako ila Mayor karon sa. Tanawan ni jog porma. Buhok pa yung mag-artist tayo na rin na. Lubo dyan, gari to. Isa taon na layer. Layer man ko na yung Na, kung ano na, himos na inog na. Mura na dyan yung balik ko, 16 years old. Himos na dari. 16. Ang hampak man. 16, so. 3 o'clock na sa hapon guys. Naginagtag kaming dua dari. Naangay Mayor guys, no? Naangay sa buhok, no? Pagkakita na ni sa gapon, cute malagi. Mura malagi, 16 anyos. Angay, mura magkitang na ang nalingin o utro. Kaya katong tasag buhok, mura dyan na. Edad-edaran, murag na 21. 20 pa man murag na 21. Karon na murag na 16. Angay. So nagsuman mas maninay na. Ara tay mi nga kay ug mari ko na si pagkalaro di saging din nga suman. Ya mader. Mader Rosita, liman ka na masuman. Automatic ka murag sinuman no ka dang balik dazid ba kanawa. Kay ug kami magsuman sa bayo, di ba? Ug kami magsuman sa humot bitaw na. Humot na. Humot dahon. Ug kami magsuman sa bayo na may gunting-gunting ag dahon ka maninay tanawa. Ginuntingan. Grabe ka mura ka jud balik dazid. Uy, nga ni pitog balik dazid guntingan pero kanang kami dito magsuman-suman mi maninay kay di man na gunting-gunting ag kami mo ka ano naman. Nay ka baguhan yung sino man. Nga naman. Mura ka jud turo sa una ka nagko. Kasi ka bangaw ka pangat. Karon gamay na inon pagkadyo. Ha? Reklamo mo kuno sa Merlam ino tong magkairong isa ra ka putos busog na. Papa magud putong gusto tong nagko kami kidi aram jud pang lain nagko. Di Man. Di Aw, ba? ug bulang hoy grabing ka kuan ug makakadyo kay murag banga ka jud ton. Kay kuan ba daning bulang kananay bansot ba bunsot. Da kuan ba makabusog ba bugat basti jan. Ina ka na ikaw nagtilaw la. Sa ligalamig buhok. Ma-inspire ko rin, tubtub ko rin sang buhok. Magpabangas ko rin tubtubo ni ana. Inspire mo ko sa buhok. Kay, naligo sa ganyan, parang yun yung tipid ka do shampoo. Yun yung, siyempre ako, gusto po ko magtipid. Basin panihara pa ng tubtuwad po sunod adlaw po dugma. Kung sige, tag-uban yun, kasi ma-inspire ko. Magpatubtub ko sa
Banga. Banga ka juhot to, no? Pila ba, usara ka buka, di pala, kay kunot. Pati manon sa kunot, aligrahon sa kay. Entonces, rabag hapon. Okay, so, ata ng tilawan. Alam mo. Gwapo man ninay. Pagkalahan ka. Tinood, gwapo guys, gwapo. Beta plain ra siya, wa siya bot yang iubo kayo. Ang is, di putabang. Sakto ra kayo. Kinasaktan jud. Grabe. Ganahan Ano medyo daghay mga lagot mo no kay anytime gusto ka mo kanog suman, makasuman. Magsige nang kay nog suman eh. Ugma suman na po ni. Dahil na pud lahi na pag variant. Puto na po. Ano variant sa puto na pod. COVID. Variant. Like variant ka daghay bulanghoy. Kay piron ba dayon sus sa mga unda na para na may pud mong bulanghoy kaon-kaon ba kay suman, puto. Kasababul. Sa pa. So mo to guys, nag-snack mix sumang bulanghoy arlami kay di bitaw kaso yung gartamisa kay di mo kumayo garang tamisa kay kini bitawng hapdusan ko. So by the way guys, share ako ninyo, murag nauwaw na jud ko sa hangnaw kay ug tan-aw ninyo guys, grabe arang kadagka na mudlot na. Pero don't judge kay ha man jud puning giatiman hangnaw, pero naala man jud gitawag og hormonal imbalance mao na nga. Nga ni siya, paniundang malagi ko sa tambaw nga hang giinom. Niundang sa ko kay feeling bitaw na murag daghan ko giinom. Feeling na ba daghan ako gipang inom, so mo to asang gi-stop. So mo ni siya ingani ni karon. Ja makawa jud og self-esteem. Kay baw ko di ra man pud ako ga-suffer ngani. Ever since high school ko ingani na dinhang naong anadag mga tawo na nga nadyo ko mga bugas ingani. Diyan na pay time nga hamis ko, mo na time nga nag-inom ko dana og kanang tambaw para sa acne. So karon gusto ra nang i-share ninyo nga di dapat ikaawaw nga natay bugas, mas maado na ra man kaysa sa buni. Ilisod man tong buni. Kay manakad man to. So, maado na laman ning bugas. So pero di jud kalika dyan guys nga mauwaw ta. Ako naawaw na gani gusang naw nga ingani ni. Pero ato pang dawaton i-accept na tag kamatuoran nga naa jud tay gitawag og acne. Normal jud nas kinabuhi sa tawo nga naa jud acne. Pero makana na puta sa nga no nga gawan hamis man, no? So ana nga part na jud gitawag mo kanang dili patas kay naman jud mga hamis. So di na lamang puta mainggit. Maningkamot na lang puta siguro nga ma-healthy katong skin. Pero og maputos punto nga bisag saan jud nimo katiman og di gitig hapon mawa, di wala gid ka na mahimo kundi dawaton kay mao po na imuhang signature. Kay kana may kisa bahaba to katuwang bagason o di na kay signature. Mula ko dari sa ato kay na malagi pa makailan danay magpa-picture usahay. Di jud ko magtangtang og mask kay sapod ni nga makawag self-esteem bitaw nang dadaghang tawo tan-awon tutukan jud tama nagimuhang bugas. Ganaan jud tutukan jud unsa day na mo tana pa jud unsa nakita ka jud ng bugas. Anja ka nga sa buwagag sa kasakong bugas. Although mauwaw man jud ta pero ato ara jud gihapong kanang i-accept ug unsay na nato, be true to yourself. Pasagdig mga tawag manamay kay total sila ra may magdagbog at sa daghan. Kita kay importante na pagkatotoo ta, wa ta na nakit-og mga laing tao. So kuan ra gyapon ta, laban ra gyapon ta. Mawa ra lagi nga tang mga tigidig sa tangnaw. So by the way guys, salamat sa mga ning like ug ning subscribe og sa mga ning share. So paka-subscribe, i-subscribe na diha anas right side sa imong cellphone ay nakabutan na ng subscribe, i-click na sa i-click pod ang bell. Kaya rong sunod video makita gyapon ta. Ug di ka mo subscribe, di na ta magkita ay. So ug di ka mo agay, ug di na ko gusto magkita ay. At ra pa pod katurang gusto magsige patakita. Bye guys and see you tomorrow on my next vlog.